Samtang sa pikas bahin sa atong mga balita kapuso, misadsad ang piso sa 60 pesos ug 30 sentimos batok sa dolyar ni atong Marso 23 o sa kabag-ong record low. Kini tungod gihapon sa pagsaka sa presyo sa lana sa kalibutan. Kainumduman nga niadtong Huwebes sa Marso 19 na hagsa ang kantidad sa piso sa 60 pesos ug 10 sentimos kada usa ka dolyar sa unang higayon. Samtang mitaas sa samang presyo sa lana tungod sa paglala sa giyera sa Middle East. Kini na ang pinakaubos nga value sa Philippine peso. Humanalampasan ang kanhing record niini nga 59 pesos o 80 sentimos kada usa ka dolyar ni atong Marso 16 sa kasamtangang tuig. Super Radio!